Bisan sa kusog nga ulan, tulo ka mga balay ang nasunog sa Kidapawan City. Kuha kini sa usa ka netizen diyang nasunog ang tulo ka mga balay sa second block Santos Compound Sinsuan Street sa Kidapawan City Webes sa gabi. Tungod kay sagad sa mga balay gama sa light materials, paspas nga mikatag ang kalayo. Lakip sa nasunog ang bagong palit lang nga motorsiklo. Ginaimbestigan pa sa Bureau of Fire Protection kung pila ang danyos ug hinungdan sa sunog.